Nagbutang og donation drop-off point ang lokal na panggamhanan sa Davao alang sa mga gustong magpadala og hinabang sa mga pamilyang nabahaan sa Davao City. Ang donation drop-off point gimontar sa Rizal Park tapad sa City Hall sa Davao. Gisugdan kini kagahapon Pebrero 1 ug molungtad lang kini hangtod ugma alas 5 sa hapon Pebrero 3. Apil sa mga gikinahanglan sa mga nabahaan ang mga pagkaon og bottled water. Nanginahanglan sab sila o gamit matulugan sama sa banig ug habol. Subay sa Rapid Damage Assessment and Needs Analysis sa CDRRMO, aduna pay lugar sa syudad nga nagpabiling gibaha, partikular na sa Jade Valley Subdivision sa Barangay Tigato, Davao City. Wala hinuig report na casualty sa baha. Padayon sab ang pagpanghatag o pagkaon sa mga apektadong pamilya nga anaa sa mga evacuation centers. Ug walay hunong sab ang pagserbisyo sa CSWDO Mobile Kitchen o Community Cooking uban sa tabang sa mga barangay councils sa Dakbayan. Nagpahinumdom ang mga otoridad nga magpabiling mag-amping kay subay sa forecast sa pag-asa na apagihapon ang hulga sa LPA sa Mindanao. Chantal Ray Amor Solarte, Newsline Philippines, stay safe.